Si Maria dili inahan sa Dios, kay si Maria tao dili Dios. Kay ang atong Dios walay sinugdanan ug walay katapusan. Si Maria tao lamang ug gigamit lamang siya sa Dios aron ipakatawo ang atong Ginoo aron luwason ka. Dili nato pwedeng malalis ang gisulti sa balaang kasulatan na mismo ang deklarasyon ni Santa Elizabeth nga diin sa atubangan sa mahal nga birhen. Namingon siya nga ngano kaha nga miduo man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kumingon ta og term nga Ginoo sa ilang panahon gikan na sa pulong Kyrios nga sa ilahang pagsabot og interpretasyon kanang word nga Kyrios it refers only to God, sa Diyos lamang. So sa dihang misulti Santa Elizabeth nga ngano man kaha nga miduo man kanako ang inahan sa akong Ginoo, it is an implicit presentation nga niingon sa Santa Elizabeth or gideklara sa balaang kasulatan nga ang mahal nga Birheng Maria inahan sa Dios. Number 2, kung mingon ta nga ang mahal nga Birheng Maria dili inahan sa Dios, ang mahitabo ni ana Pastuya imong gidinay ang pagka-Dios sa atong Ginoong Jesucristo. Remember St. John chapter 1 verse 1 and 14, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kanang maong pulong mauna ang Dios. Unya kanang pulong nga mao ang Dios, sumala pa San Juan 1:1, nahimo kining tawo og mipuyo uban kanato. So ang nahimong tao dili ang kinaiya nga pagka-Dios, kundi ang nahimong tao kadtong pulong kadtong persona nga diin tinuod nga Dios og mipuyo sa taguangkan sa mahal nga birhen sulod sa siyam ka bulan. So again, dili pagka-Dios ang gianak sa mahal nga birhen para atong ingnon o i-deny nato nga ang mahal nga Birheng Maria dili inahan sa Dios. No. Ang gianak sa mahal nga birhen, ang gihimugso sa mahal nga birhen kadtong tinuod nga Dios nga nahimong tao. Buti pasabot it refers to the second divine person nga atong Ginoong Jesucristo. So kung mingon ka nga ang mahal nga birhen dili inahan sa Dios, implied ka na nga imong gidinay, imong gilimod, o imong gipanghimakak ang pagka-Diyos sa atong Ginoong Jesucristo. So, dili ka Kristiyano. Number 3, and the last point, kung maingon ka nga ang mahal nga Birheng Maria gigamit lang sa Ginoo para tawag ining luwasunta ni ining maong kalibutan o ni isa to ang gitawag og kasalanan. So, katong tubag din na, gilang lang na nimo. Gilang na nimo ang paggamit sa Dios sa mahal nga birhen. And remember, ang Ginoong Jesucristo sa wa pa nahimong tao walay unod, walay bukog. Unya kanang unod ug bukog didto siya mikuha ni ana sa iyahang mama nga mao ang mahal nga birhen. So buot ipasabot, so therefore, kadtong dugo nga gigamit ni Kristo sa krus, kadtong unod nga gibit-bit ni Kristo sa krus, gikan to sa mahal nga Birheng Maria. Mo na ayo pagsulti nga lang nga naman tungod sa hinungdan nga kanang maong kahimanan nga gigamit ni Kristo sa pagluwas sa tao gikan na sa mahal nga birhen. So buot ipasabot kun ato ang gidayeg atong gisimba ang Kristo nga diin miluwas kanato tagaan pud nato og dakong pagtahod. Ang iyang mama nga diin gigamit sa Dios, di lang gigamit lang kundi gigamit gid sa Dios. Isip kahimanan og importanteng kahimanan alang kaniya kay siyempre iyagong gidayeg ang mahal nga birhen, maghimaya ka. Di ba? St. Luke chapter 1, verse 28. So, gigamit niya kahimanan, ang mahal nga birhen, importanteng kahimanan. Importanteng kahimanan, aron ang tao maluwas. And walay pagtulunan ng Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, nga ang mahal nga Birheng Maria, Diyos. Nagpabilin ang pagtulunan ng simbahang Katoliko, nga ang mahal nga Birheng Maria, tao nga gigamit sa Dios, apan dili lang kay simpleng gigamit lang again, kung dili siya ang katabang sa Dios aron ta gitawag og maluwas. Kung nahitabo nga si Eva mao ang katabang ni Adan, sa diin ang tao nahulog sa gitawag og kasalanan, mahimo sa Dios nga diin ang tao nga mahal nga Birheng Maria mao ang iyang katabang aron ta gitawag og maluwas. So sa tudlo Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ang mahal nga Birheng Maria, co-redemptrix, katabang nga manluluwas. Manluluwas in the sense nga, siya ang pinakaunang mi-cooperate
sa kagustuhan or kabubuton sa Dios nga ang tao luwason. In what way? Pinaagi sa dugo ug unod ni Kristo nga giula sa krus ug kanang dugo ug unod nga giula sa krus ug gigamit dito sa krus gikan na ni anang maong bayhana. So mo na ang tinuod ka nag-ila kang Kristo dapat magtan-aw kag utang kabubuton sa mahal nga birhen. Kung wala pa nasulti ang mahal nga birhen nga fiat be it done unto me according to thy word, di kita gitawag og maluwas. O kini mga pastoya-pastoya nga ato ang reaction karon. Nagpa-feeling importante man gani mo nga unsa lang mo. Unsa ka nang mahal nga birhen? Gawas nga gipili sa Dios gihimong kahimanan siya pagid ang reyna. Si Kristo, hari gud si Kristo. Yang iyang mamo si tawag nimo ana. Reyna, di ba? Oh, inahan gud siya sa hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. So sa may tawag nimo niya, Reyna, nya gilang laran nimo. Niyabag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.